and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niyang laing sumpay ning naginapostang sugilanon. Agenda. Nadako og pagsalig og pagtuo si Johnny mo. Ayaw silang pasaktin, Lord. Ma'am. Si John? Hello, John? John, masa nahita mo? John! Ano man, ma'am? Kalata na putol ang tawag ni John. Tingalipin na utang nahita mo nila. God, no! No! Relax na, ma'am. Manawag. Tasaran. Okay na mo, Dan. Nagkanaib lang ko. O biligi dihang gipawanan ko sa mga bala. O nagkapasalipol ko na nang akong bato. Pero nga akong cellphone, may pagkabuak. O naputol lang ako untang pagtawag, Jess. Bro, masabot ka nila kayo na ladagad niya suot. O maapigin ko na ito sila kay gawas nga dagat nalibutan na sa plato ang ilang naibutangan. O sa tumay itong ipabot. At ang kiyo na ito sila. Pero nakakaroon nila si Bro Jack. Mamiligro siya kung mapugos taga-atake. Pero bro, sabing siguro, pagkapanawag na sila reinforcement, kita na niya maapigin yan eh. May nahununan kong buhaton, Bro Dan. Unsa mo na bro, ha? Unsa mo na? Hermano Silva, obat sa mga sundao, piso na to si Jack Gason. Animal. Kung ilan lang kilimutan niya ito rin mutagan, nagkasa kayo. Kung tupigon ka na, sir. Bullshit! Ayaw ko padungga na! Unsay lubigon? Ignacio! Unsay tubag sa radyo para sa atong reinforcement? Sir Mac, huwag mag-reinforce na ito din kay nag-reinforce sa sama dito sa Bagatan o kasat pang mga kampong iilog sa mga rebuilding sundao. Uy, shit! Shit! Si Jack! Dadaan niyo siya din ako o pandarandaan ang auto na naa sa suot Ano man, sir? ay nagpangutana pa! That's an order! Damn it! Yes, sir! Oh, galimay mo. Kinanong kaikis ko din eh. Dadon ako si Jack. Isip o stage. Tanawon ta dyan. Tanawon ta may mahimo pa mo. Tanawon ta! Unsa karon? Dahunog sa may buylong nga truck. Inaspagan sa Sir Spike, ang walang palayo ang nagutang. Jack, naguba! Damn it! Papa! Napawag pa! Ano ka nagpili ng sunod si Spike? Kung ikaw wala ka pa! Oh, bullshit! God, no. Ganihan ako nagsigig contact balik sa cellphone ni John. Pero unattended gihapon. Di nagkipakontak. Sir, kasi akong buhaton. Tabangin ninyo sila si John. Tingaling minahitabo nila. Dili pa gihapon sila makontak sa radyo, ha? Negative yapon, ma'am. Pero kalma lang. Gikontak na ako nga mong mga kauban. Posible nga magka-reinforce o magsusi sa ilang lakaw ni Sir John o mga kaubanan. Magpaabot talatas pagtawagon niya nato. Oh, tumaga, ma'am. Basta si Sir John ang bibalik ng tawag. Oh, lain kining number. Hello? Hello? Hello, Giseline. Si Clavel. Oh, Clavel, ikaw? Nga ka lang manawag, ha? Nagsige may contact nimo pero dili ka makontak sa imong old number. Taas kayo istorya, Jess. Og, dili na ko magkapasabot pa nimo. Nagkagubot na dito sa kauluhan. Sa Bagatan o Kasagpan. Di nailog sa kausa ang duha ka mga dagkong kampo sa military dito. Apan karon giatake kini sa mga sundao nga iya sa kagamanan. Pero naaw sa mga sakop sa kausa nga migamit og mga fighter planes nga nakigbatok sa puwersa sa kagamanan. Dili ko interesado, anak Clavel. Ang ako lang nga tabangi ko bahin nila ni John o mga kaubang sundaw nga sakop sa kausa nga di na ko makontak sa cellphone o bisan sa radyo. Ay nga no. Hay man dahil sila si John karon og mga kauban na Jess. Ha? Hay man dahil sila. God! Mao ba? Naapiki po ko karon, Jess. Og ang ako mga kauban ng pulis. Gipadlakan mi karon diri sa detachment. Gidisarmahan og gipanguhaan sa mga cellphones. Sige, padlakan. Masibot mo ipasabot, Clav. Naapil ko sa gihimong crackdown sa mga militar sa tanang mga naa sa serbisyo sa kapulisan o kasundaluhan nga ilang kidudahan nga may simpatiya o miabin sa mga rebuilding sundao. Dili sila buot nga makatabang mi sa mga rebuilding sundao nga gikaaway karon sa puwersa sa kagamanan. Unsa?
Pero swerte lang. Hilom kong nakawa mag-cellphone sa kuhikalan sundao nga nagbantay na mo karon. Mao nga nagkatawag ko nimo. Kung mao. Sorry, Jess. Ako'y laing ikatabang ninyo ni Chan. Kawas lang sa pag-ampo sa Ginoo. Clavel. Pag naibaw ka ba? Nga dili pa lang dugay. Gipaubos sa presidente ang tibuok nasod karon sa martial law. Tungod nining pag-alsa sa mga sakop sa kausa, batok sa kagamanan. Mao pa. Mao ka na, Jess. Huwag ambot. Ambot kung using nagpaabot sa nasod human ining tanan. Sadyan, dagang patay din sa sword. Oh, bro Dan. Apat si Matog Jack. Wag din Imposible makaikya sila. Hain sila. Surgeon, may nagakurus nga utong kikasod. Napahingo na to. Hapa, bro Dan! Hapa! Bro! Ayaw! Ayaw! Si Bro Jack itong dihas may bintana sa auto! Bro. Bro! Samdan ka! Okay na ko, bro. Si Bro Chuck. Ay, putati. Si Mat katong mipawan ka na itong bala. Gihustin niya si Bro Chuck. Ayaw ito kung makaikya siya. God. Men! Atibanan niyo si Bro Dan! Samdan siya! Sundo na ko si Mat! Nga may hustage ka, Bro Chuck! Sa imo sakyan, bro, nga layo naman sila. Kung maglisod kang apas sa auto nga ilang gisakyan, kung kanang 6 ba yung imong sakyan. Nakakita ka na, Bro Dan? Motorbike ka na. Mantigo kong mupaandar na bisag ko payawi. Mga buang, mga bungo! Sila nalay mag-ako. Nagtuo silang way tao kining auto nga atong isakyan. Wala mo may go si Jack Carson si magpagpawan laog mga bala sa mat. Kay update kining nakadayap o nakaligid. Ang usa niya kakaubang sundaw ninyo. May panahon pang magkita mi pagbalik si Jan. May panahon pa. Si Matt, murag wa naman na magliog si Jack kay mong gipapitay ang naong sa pintana ng auto. Buhi pa ka na. Hindi na ko interesado patay o buhi pa ba di siya. Nakapalayo na ta nila ni Jan o mga kaubanan. Mao kanay mahinungdanon kayo. Ang maayo ining Chuck nga ihog samtang magdagan kining auto. Sir. Oh, gano? Agabiyado ka? Ha? Dire siya. Kung patay naman siya, mamatay sig samot kung mahog sa pangpang. Pero sir, nakapalayo naman kita. Kauban man to si Chuck, bisa pag tuwa siya may abid sa mga rebilde. O dili kay kanalang. Pradil pa siya to sa fraternity. Ikanaog lang siya na to, ring auto. O ibilin na president. Bahala lang, may makabangal yawa. Unsa? Ugod sa pagtuo mo. Unsay bote mo ipasabot, ha? Naluhoy ka niya? May simpatiya ka sa mga rebuilding sundao? Mau ba ka? Sir, dili sa iyo nana. Ang ako lang... Hinom! Dito sa unahan, may pangpang dito. Adto na ko siya ihog aron magkupok ang iyang lawas inigkahog niya sa ubos. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!